Ang Ginoo nga atong Dios nga gamhanan, kasaligan, kahibulungan ang iyang kalihukan. Ang pangandoy natong kasakyan, iyang gitubag o giandam. Labaw pa sa atong gipangagpas o giplanuhan. Walay duda iyang pagpamuhat pinaagi sa Sacred Harvest nga katawhan. Apan ang Oikos Deo nagkaguliyang, kay ang kabahin dako ug kulang. Mga muhatagay nga gilauman, walay igong katakos sa karon nga kahimtang. Ang mga staff nagsugod na og kabalaka, ang uban na maligya na. Sinina, butang, mga talento nga pwede mamahimong kwarta aron makadugang sa pundo nga anaa. Faith promise sa simbahan gidalit, mga kauban na minaw og na excited. Sakyanan nga nindot mamahimong maatua kung dili kita magpanuko sa pagtuot sa atong bulsa. Pagka mahinatagon mao ang ipakita pinaagi sa pagpaambit sa imong kwarta. Mga igsuon, ayaw kabalaka ang Dios na atong kaila. Dili mo pasagad og dili mamiyat, ang iyang kabubuton ang makita. Salig og buhat kung unsa ang makaya, ang tanan igadugang niya. Maayong adto, God bless.